Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatag og kaluwasan, nalaybon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Gipangita ni Felipe si Natanael o giingnan, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret nangutana si Natanael. Ngari og tan-aw mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael ning nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Natanael kaniya. Sa Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Sa Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli og ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot sa pangasawunon or asawa ni Jesus. Nya kining asawa ni Jesus naggilak-gilak sa kanindot niya, protected kayo siya na asay habog nga paril ug wa gyud didtoy kamatayon. Ug mao kini ang hulagway sa langit, mausad ni ang hulagway sa simbahan nga nagpanaw padulong ni anang maong gitawag og kahingpitan or perfection, kay ang simbahan mauman ang asawa ni Jesus. Sige, lingiay mong tupad na membro ka sa simbahan. Kay og membro gayta sa simbahan, mugilak ta, mugilak. Ana, pero di gay ka membro simbahan, muawp. Labi na gyud sige kag pangaway sa simbahan, na muawp gyud kag maayo. Pero magsige gyud kag tabang sa simbahan, labi na nang gasigig pamalit og slots, mugilak nagmaayo. Oh, kanang way palit-palit, wa gani maminaw kung unsa ni meaning aning slot, kana muawp gyud na. Nga may mangutana nako, unsa man na imong slot pader? Ako na sang i-explain ko, wag din siya maminaw, no? Sige man kugwali ani. Namo na muawp. Nako nganong nakailaman kanako siya sa TikTok.
Kay kana magong TikTok ang makita ra diha ang kana rang porsyon ba. Naku, waday ka maminaw sa kong message. Hala, nasakpan noon ko. Naku, buangon de ka anhara de ka TikTok mo na sila daghang nakailan ako tungod ko no kay TikToker ko no ko. Ayaw intaw mo pag sige tan-aw ng TikTok ana tan-aw mo sa atong misa kaning atong YouTube channel nya gahapon diha pag iniingon ako pader naminaw biya ko kanunay sa imong misa. Unsa man nga channel iya kong gipakita nako di man na akong channel god katong akong channel aron naa sa tay share diring gamay yan sang gitano mao day ning niya nako Padresiano ba kanang Padresiano Ubod YouTube channel nato mo nay tan-awa nya pila na roy atong kuan pila na roy atong subscriber mga 164,000 naman tingali na na mo nay tan-awon dili tong TikTok ang tibuok yung wali naman ta dihay misa nga tibuok na asay wali nga naay subtitle nga English. Ako lang ning gihisgutan kay ang mga tao nga motuos Ginoo matud pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo kining membro sa simbahan nga nagtuo kaniya makakita og mas dagko pang mga butang. Magsugod tag gamay nga pagtuo matud pa ni Hesus mura na kag nasyat nga niingon ko nimo giingnan niya sa Natanael or si Bartolome giingnan niya si Bartolomeo giingnan nakuan ka na impress ka nituo ka nako kay niingon kong nakit-an ti ka didto ka ubos sa kahoyng igira pasabot nag-study siya makakita kag mas dagko pang mga butang kay niini. Kini bitang akong gipamulandungan ingon ani kun akong subayon ang akong pagtuo nagsugod didto sa kahugan kaning summer catechesis gagmay pa mi ato hanap pa kay sa akong pananaw ang panghitabo pero murag mga 4 anyos 5 anyos ba to dadto na mi ngadto sa kapilya tudluan mi anang panguros agakon gani akong kamot siya ang panguros ba ana nya mo na toy akong sigihag balik-balik panguros niya human ngadto na sa kapilya kay mangadji sige lamig dakpanay diha sa kilid sa kana ganing kapilya nya kusion mig panagsa inig human nilag pangadji didto kusion dayon may kagasigi lang kuno mig hamag na sige lang yung balik-balik human apil na sad mi aning Black Rosary kada tapon-tapon ang kaning imahen sa Birhes Fatima ngadto mga balay nya lagyo biya kay nang bukid ako gihan kay may mukuyog kay mangita mamig kaka diha daplin so sila gasubay sila sa daan ang gasigig kanta kami tuwa mi dito sa kabanwaan gada og suga sigig pangita ng kaka nya inigabot na ngadto sa balay naman na dito'y pangadjion dito sa balay busy kay dito pangadji kami tuwa mi tugkaran sige bugno sa kaka kana akong manghoday kana miyo kusog kay nagtingog magsigil kuno masakpan na yun may kay magtingog-tingog man ako si na yun ay lagsaba diha gud diha nga naon mo kay yang man akong awag niya ay lagog saba mukuan man gina siya mutingog mo kuno kusian pero kadto siya ginagmay pa to nga experience sa pagtuo pag edad na nako mga 18 19 ako na nagda sa mga batanon sa among lugar nga gipaapil nako sa Legion of Mary ug sa choir mubaktas na mig 6 ka kilometro padong sa Guadalupe gikas kahugan aron mo serbisyo isip choir gikan atong 1985 hangtod gyud karon nya nadugay ako na say nagbaktas sa kabukiran organize ana mga Legion of Mary choir o uban pang makalihukas kapilya og sa simbahan hangtod gyud nga gibuwagan nako akong uyab kay nakita nako nga magpari ko ug karon napari nako ginagmay sang pagtuo ginagmay hangtod karon nakita nako ang dagkong mga butang kining kausaban sa ato dining simbahan di ba dako ni gamay labi na gyud magbalampuso ni rong atong kaning kuan atong public
hearing o positive ang atong response ani, mosamot na gyud kadagko sa mga butang nga atong nakita. Dili tagaas limit sa Ginoo nga kutob ra ta dinhi. Basta magsunod tas Ginoo, palambuon ginang atong kinabuhi. Matud pa ni Hesus, hangtod makakita kita nga maabli ang langit ug ang anghel magsaka kanaog nganhi sa kalibutan ug sa langit. Ang pasabot ba, ang kalipay nato basta magsunod tas Ginoo, sige gina siya, mag-anam gina siya. Pero magsunod gitas demonyo, mag-anam sa kaut-ot ang atong kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Inasige man yung kag simba, nag-anam kag kalipay o nag-anam o kaguol. Kanang magsigig simba niya inig-ulis balay kasigig yaw-yaw, wa na mo tuos Ginoo. Mo na mag-anam nagkaut-ot ang ilang kalipay. Pero kanang mo simba dinhi nya mo tuo gyud Ginoo, angat to gina labaw na ginang mga way simba-simba, magkaut-ot ginang ilang pagtuo. Hangtod magsige na lang silang panaway, magsige na lang silang panglibak kanang ilang mga silingan. Wa na gina sila kalipay kay ang ilang makita pulos na lang gyud sa lawayon nya sila na lang gyud sakto. Kay wa may simba-simba, wa man magtuos Ginoo. Mo to si Nathaniel, gasugod si Nathanael sa pagpanaway. Kay nagtuon man siya, Israelita man siya, nagtuon man siya sa balaang kasulatan, nagpaabot man siya sa Mesiyas nga gitagna sa mga propeta o gisulti ni Moises. Pag-ingon gyud ni Felipe, nakita na namo kanang imong gitun-an, angan anak si Jesus. Unya anak na ni Jose, taga Nazaret. Pag-ingong yung taga Nazaret, ingon dayon si Nathanael. Pagsulti gyud nga anak ni Jose si Jesus, taga Nazaret, ingon dayon si Nathanael, ha? Naabagoy maayo anang Nazaret? Murabag moingon ba, kay bawo nako o kinsa nang paria nga kusog kay muwali nga katawanan. Anak na ni si Bero bali dito sa kahugan. Ha? Naa de maayo ang kahugan. Wala kay og makaadto mo sa amos kahugan, makaingon gid mong di na ta mamalik dinhi. Perting bukira, perting mingawa, way karsadang maagi og four wheel kanarang habal-habal nga bago pa sa nang habal-habal ni sakanad to mga 2005 ba na 2010 sugod niya tungod anang kimba pa kaistanan, wag yun. Abot ni mo dito, mingaw, wag yun. Makain kahala. Yang amo pag yung balay to, apagis kinatapusan sa linyas mga balay di anang kahugan, kay muram nagbali, gika syudad, o subayon, linya, amo pag yung balay mo kinatapusan, muragin mo dito mga unggoy, katapusan. Ang sunod sa among balay, mga kakahuyan na. Yan na din maayo diha. Naaway. Ang saman, basta mo tuo tas Ginoo, naagyoy nindot. Nabitang mo uli ko nga tos bukid, maglantaw-lantaw ko dito, magsiko ko nahuna sa akong giagian. Muingon dayon ko, hasta no, kinsay magtuo nga ang nagsigig apil dinhig pamotos mangga, siging lukdo anang mga uling, pangarga, makyaw gunahon, manirador langgam, manlitag anang mga manok ihas. Karon magsige nagwali, no? Kana bang di ta ka-imagine? Kamo good, imagine na inyong kaugalingon, kamong nagsigig simba, kamong gasigig sunod sa sugos Ginoo. Ni uswag man ginang inyong pagpuyo karon, ug ikumpara ninyo sa una, makaingon man gyud mo, stano. Pero tanawa na mga way pagtuos Ginoo, sige lagsugal gyapon, siging inom, nya inigpista kana sila mo'y mango sa mga sugal, mo na sila mango anak kunong kalingawan, nga hangtod magsukmagay, hangtod magdinunggabay, kay kana yung kalingawan nga dili gani magtuon sa kinabuhi sa patron nga gipistahan. Karon daghang ingapistag San Roque, unsay gibuhat, disco, sugal, inom,
Mo na malipay sa kung naay mo ingon ako, kami pader no, pista ming San Roque, wa na gid mi mag-disco. Nako, oh, kadindot ko dana. Siya, kami pader, wa na mi anang kuan, kanang mga mismis, kanang lakaw-lakaw diha, kay fundraising, wa na. Ning hatag na lamig mga sobre sa among mga kaning members, aron mo hatag silang ilang love offering. Nya mo na nay among gamiton. Di na namo himuon kadtong mga nabang pasulob-sulobon anang mga mugbo kayong sulob ang mga babaeng mga batanon pa swimsuiton ana pakiay-kiayon anang stage pakpakan kuntis-kuntison nindot man sa tan-awon nga imbitaron pagid ang pari kay usas mga judges ana sang pari sige sag panila pang pari oh ulis pari part-time pari mao na ngano nga kana may atong i-promote mao din na i-promote ni San Roque magpista ta ni San Bartolome magpista ta sa mga apostoles mao din na i-promote Immaculate Conception ang atong gipistahan unya ang gibuhat disco tare kanang sulob-sulob ang mga nipis kay isulob niya papaso-pasohon ang mga babae Immaculate Conception dahil na ang kasaulugan ang pagtuong tinud-anay magsunod sa pulong sa Ginoo ang assurance makakita kag mas dagko pang mga butang salamat sa nagsunod sa Ginoo nga namalit na tog slots ako namong taga-update ato manggihunong ang atong SBF dag pero atong giihap og pilay atong naihap kutob sa paghunong nato ni atong Domingo. So ang atong total nga nahalin sa slots sa SBF dag para ni sa atong kumbinto 41,738 slots atong pakpakan ang namalit niini og mobalik ta ani na sad og mahumaning ato rong holy pads ang atong balikan posible 34,262 ka slots pa ang nahibilin sa atong SBF dag nya ang ato sang kuan kining katong Divine Wisdom and Development thanks be to God nakahalin gid ta og 6,048 slots pakpak ang equivalent ani nga amount 604,896 pesos and 60 centavos nya ang atong total nga gasto atong Children's Congress nato o katikesi sa chapel niabot og 515,182 pesos so naay gamayng excess nga 89,714 and 60 centavos atong pagpakag-usabang namalit niya. Nakaroon ari nata sa atong slots para sa pagtabang nato sa atong saingan aning National Retreat for Priests karong November 7 to 9, 2023 na maligya ta karon og Holy Pads Holiness, Peace, and Divine Salvation 100 pesos per slot ang atong gibaligya 100,000 ka slots ang halin nato as of yesterday ning abot pa og 1,523 ka slots pakpak na tagsugod first report pa man sad ni yan napay 98,477 slots nga available tag 100 pesos per slot siya rog di ni mahurot sa inyong paminaw mahurot ka ni September 9 ang September 8 unsa ganina birthday ni Mama Mary so muna itong katapusan nga target nga mamalita og slots hot don tani nya ang ato dinhing kuan atong himuong birthday gift ni Mama Mary kay ang
Mother of Priests baya si Mama Mary, di ba? Nya dinhi pagi sa atong parokya mag-celebrate ta sa atong ika 10th foundation anniversary sa pagkaparokya karong September 5. Mao man na September 5, 2013 man ta na erected as parish nya karong September 5, 10 years na ta. Sayop tong atong pag ihap sa una nga nahimong 10 last year. Ang atong pista 9th pa di ito nya makaabot pa ta next year mao pa ika-10 nga pista. Pero sa foundation karon 10th na ta. Mga happy anniversary na ta. Aduna kitay 3 masses magsugod sa pitsat 2, 3 o 4 nya 5 ang atong selebrasyon. So ato kunong suwayan og palit og slots labing minus 3 ka slots gikan karon hangtod sa September 5. Pero og ganahan gyud mo mag 10 slots challenge ta. No, kay 10-year anniversary naman nato. Sige. 10 slot challenge ta sa Holy Pads. Na po ka slots ang atong paliton gikan karon hangtod September 5. Ilingay mo tupad. Ina challenge na sad. Ana. Pila may amount ana? 1,000. 1,000. Sige, suaya na to. Ako ginang dawaton nga challenge ba? Sige, gikan karon hangtod September 5. 10 slot challenge sa Holy Pads, 1,000. Unsa may madangatan nato ani kalipay ang mga pari sad nga makaapil ni ining maong retreat makakita og dagkong mga butang mas mo increase ang among energy sa among pagkapari og mas mulawom ang among kinabuhi human ni ining maong retreat. Mao bitaw ang title ani Priesthood, a Call to Holiness. Ma-encounter unta namo ang Ginoo og mapaladman unta ang among gugma sa kinabuhi isip mga pari nga Katoliko. Kining tanan gisaad na nis Ginoo mga igsoon. Ang kondisyon lang mutuman kita, mutuo kita og mutuman sa iyang mga pulong. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na iguli ros inyo tanawa ang mga anghel nga tuas inyong balay. Ito, nagahuwat na ro mga anghel dito. Iguli nimo ang imong maabutan, ang imong anak nga adik kay sa cellphone, sige anak. Yung sa imong makita, ang anghel nagduwag cellphone. Di ba? Makakita na ba? Ang imong mata na ilisa na. Di ka, ang animal. Pagsukad nimo sa pagkaon, kaon perting kusuga mo kaon dili manghugas maingon ra gyud ka ang anghel wa manghugas ako na lay mohugas malipayon kay ka mo na naingos Kristo makakita mo mga anghel nga mukunsad kas langit no anghel nga imong bana sige laghapyod anang manok sige hapyod sa manok ang anghel hilig kay manok ana nya gihapyod sa imong bana ang inyong mangsilingan nga mubo kay short ang anghel nagmasahi sa mubuog short. Ana, di jud ka masuko. Ngano man ang imong mata nakakitag mga anghel. Di ba? Kisa may gahimo ana ang Ginoo, pero mawa ang Ginoo ang makita nimo mga yawa, siging away, siging kasuko, siging yaw-yaw. Sige, manindog na ta katong nakakitag anghel. Mga igsoon sa atong pagpasidungog kang San Bartolomeo, apostol ni Kristo nga nagpakamatay alang sa atong pagtuo, masaligon kitang mudangop sa Ginoo sa atong panginahanglan pinaagi sa iyang pangama ug moingon kita Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan mamahimong abli sa mga pagpamuhat sa Espiritu Santo
Ilabi na diha sa mga kalihukan nga magpalambo sa pagtuo sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, mamahimong takos sa ilang dungog ug dignidad, tungod sa ilang kamatinud-anon ug sulundon nga pagtuman sa ilang mga katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga aduna untay mga programa alang sa pag-umol sa mga kabatanunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, makakaplag og tabang diha sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mihali na, makaambit sa langit nung kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan sa among pagpadangat nining mga pangamuyo, dawata kini nga mahinangpon kay gituboy kini namo sa pangama ni San Bartolomeo imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.